Mustaman mo ron, nag-ampo ba mo? Nag-ampo. Nag-ampo mo o nanimba? Wala mo tingog. Kahibong tanong, naay pagtuo, pero mingon gamay ra akong pagtuo. Masukod bagod ng pagtuo bagod na di mo na makita. Pero niingon sa si Jesus, kung doon na mo ipagtuo nga sama kagamay sa liso sa mustasa, pwede ninyong suguon ang kahoy nga tuas bungtod nga mubalhin sa dagat. Nya musunod kuno na matuman. Nya niingon sa siya diri, ang tanan mahimo sa tao nga dunay pagtuo. Abe, pag-abot na karon sa panahon nga naggamit sila sa ilang pagtuo, wa sila kapapahawa sa yawa. Bisag gideclare na ni Jesus nga niingon siya, ang timaan sa gahom sa mutuo kanako, mao nga sa akong ngalan makapapahawa sila mga yawa. Pero ang iyang mga tinunan, siyam kabuok, kay ang tulo iya man tong gidaan adtos bukid. Pagdulhog nila ang siyam ditos ubos, gitabangan nila og sana papahawa ang yawa. Wa gyud mo pahawa. Kadto hinong nagsuroy-suroy sila nga tagurhara sila kabuok, porting mga yawa ilang napapahawa. Pero karon gitabangan nila siyam sila kabuok, wa kapapahawa. Nya ngutana sila ni Jesus, nganong wa man may kapapahawa ato Lord? Ang tubag ni Jesus, ang gikinahanglan mao ang pag-ampo. So daghan di aing mutuo sa Ginoo pero wa mag-ampo. Munang nangutana ko ninyo, di naman ko mangutanag ni tuo ba mo sa Ginoo? Siguro madyo kong nituo mo kay ni aman mo ron dinhi. O kamo sa naas online, ganahan mo magsigig paminaw kay mituo man. Pero ang pangutana, nag-ampo ba? Muna na siya. Hilingi ay mong tupad na nag-ampo ka. Nag-ampo ka o natuog ka? Oy, usahay gani ang pag-ampo, himuon na tong sleeping pills. Hindi ko katog pa dito. Mag-ampo na lang ko santos nga rosaryo kay di pa kahuman og tulo ka misteryo ana hagok na ko. Himo mang sleeping pills. Usahay kami in taong pari, himuong sleeping pills. Iniglingkod, hagok dayon, inigsugod og humilis pari. Pero libak na gani, di gyud katog, basta linibakay. Mao na ang atong style. So unsa mo dining pag-ampo? Matud pa sa unang pagbasa, ang kaalam didto na sa Dios. Ug ang kaalam nahibaw sa tanan, kaihap siya pila ka bukto sa uwan. Kamo kaihap mo? Kapila mo to ang uwan? Adi oy. Iwa matay kaalam. Hasta kuno ka ng mga bas sa baybayon, iyan ang naihap sa kaalam. Ang gitason sa langit nga nisyuta, giladmon ngadto sa sana laod, ang kalapad sa kalibutan ug sa universo, hibaw-an as kaalam. Unsa may pasabot ani, unsa may relasyon ani sa pag-ampo? Nga kung mag-ampo di ay ta, dili ta mo gamit sa atong kaalam, mo surrender tas kaalam sa Ginoo. Pananglitan na cancer ang imong asawa, mo ingon ka sa Ginoo, Ginoo ayuha intaw ng akong asawa. Mo ana ka, muna imong iampo, pag-ampo na, ayuha intaw ng akong asawa. Sa pag-ampo na dili, or ayuha akong bana kay na prostate cancer, ayuha intaw ng akong bana. Pag-ampo na, dili na pag-ampo eh. Nagdiktar kas Ginoo, mura na og ikaw mo ay maalamon. Siguro jud ka nga prostate cancer nang iya. Siguro jud ka na cancer sa nang iya imong asawa. Wow, kakita day ka sa cancer cells. Minsan ingon man ang doktor,
Na usahir ba ka ng doktor masipyat sana. Daghan kayong sipyat oy. Mga doktor, ang sipyat ka ng kaalam na to nga scientific. Na daghan kayong sipyat na mangani usahay na ana ba na operahan na ba kay tumor kuno igtanaw wa day tumor kay gubaon day tong ultrasound machine. Daghang nasipyat ana inig ana ba inig abli la wa man di ay isira pag sira na hibilin sa dito ang gunting. Wa din ita po kasong ganito. Ang kaalam karon unsa may atong iampo nigingon stage 4 cancer ang imong asawa og mogamit kas kaalam sa Ginoo moingon jud kaniya, Lord ni ako karon kay kahibaw kong nasayod ka sa sakit sa akong asawa, matud pas doktor stage 4 cancer niya, ihatag ang grasya para sa akong asawa kay mas nahibaw man ka kay kanamong tanan, ang imong pagbuot maoy matuman. O kana walay sakto ikaw patay din imong asawa, o di ini kamatay na may wala kaniya. Praise the Lord, imong gipakita ang imong kaalam wala nya mahibong sa languban ba ini kaugma ning kalitlag kaayo pagkuana pag sana pag check up ug usap, uy negative naman ang cancer, wala na may cancer cells. Ay praise the Lord, ngano man ni Lord ingon nipalit man ko nag-slot. Mahibong lang ka ba nipalit og slot na ayo man noon o ana. Pero doon na biyay ni palit og slot na to diri duha na gyud akong nailhan nga dagko kay pinalitan na ni palit og 1,000 ka slots na ay 500 ka slots na namatay na noon ni daghan na noong cancer imbis pag-ari diri pagpalit stage 2 pag humagpalit na stage 4 nya iyang giusbag palit kay para lang gyud maayo siya, lain na sang 500 ka slots tag 1,000 ra ba to, oy namatay Ginoo ana. Pero pag hilog nako dito kay gipatawag ako kay hilogan ningon gid siya, Father giayo gyud ko sa Ginoo. Unsa pa ayo nga di namon og kakalihok lisod gyud ka ginhawa in siya, wa na jud ko mahadlok nga mamatay, malipayon kay ko nga mamatay. Mura bag gipakita nako sa Ginoo sa langit pa der. Uy kanindot ko di ay nakaana sa nong ko nindot sa tagma stage 4 data da kay kakita tag langit ana niya pagdayon akong lakaw ingon din siya, kuhaan niya tong sobre pa der kay doon ako ipadahan mo. Haya ni ay mga himsog kay glawas asa mudahan tag sobre. May pato katoy klarong healing, katoy klaro nga nawagtang ang yawa kay kanang yawa God mao man ang kahadlok. Pero mas amahan ba nagkurog-kurog mga kong taong anak ang patyo ni siyawa ayuha in town mao na yawa kanang kahadlok niya. Mga apostoles pod kunuhay nag-cast out sila nahadlok pod kay daghang tao gatan-aw pulos giyawaan. Basta naa ang kahadlok nimo giyawaan na ka ngano man nagpakamarunong man ka matud pa sa Tagalog nagpakamaalamon ka ba mura kunuhay ika mo'y nahibaw unsay sunod maunay kuwang nato kung muampo ta mosalig ta ang Ginoo nahibaw sa tanan kaihap gud siya tu sa uwan, kahibaw gud siya unsay tuas kinaladman sa laod unsay tuas kinalawman sa yuta, kaihap gud sila ng mga bas, kahibaw gud siya unsay moabot in the future tungod siyang kaalam ang eternity nahibaw-an niya. Eternity ha? Kisa nahibaw kuno sa eternidad ang kaalam adto ta mo surrender niya. Muna ako gisurrender ra gid nako kanus ang mahurot ang atong slot. Naingon ra gyud ko nga
ikaw ginasayod kanus ani mahurot. Pero doon na lang ko'y hunahuna nga madali untag kahurot. Muna gahapon atong giiha pang atong halin, ang total na natong halin midako-dako na gyud, niabot nag 4,010 slots. Oh, di ba? Pakpak. Nahibaw ng Ginoo kanus ani mahurot. Ang ato lang isalig ni niya. Matod pa sa akong usa ka kaila, pader dagkua pud anang imong gisulisitoy. Wa ka mahadlok ana mga gastuha pader. Nako nganong mahadlok man ko nga purti mang datua sa kalibutan. Nya kining naminaw nako mga dato maning daghan man islag kwarta. Oh, kanilang nanimba dinhi daghan ani kwarta. Di lang manghatag ang kadaghanan. Nya mo na dito nako gisalig sa Ginoo kay ang Ginoo ra may mohikap sa kasing-kasing o hunahuna. Nya kuyugan ni San Vicente Ferrer nga healer kayo, amo na atong gibutangan atong slot San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Kay tinuod ba na mao sa nagilamdag ni San Vicente og sa Ginoo nako nga kana mo i-title kay mao nay kamatuoran Abundant Graces. Basig gatuo sila nga ang grasya kagikan sa ilang trabaho, sa ilang mga negosyo, sa ilang mga abot sa yuta, sa ilang kasikat, sa ilang kaabilidad. Basig nagtuo sila ana. Hanumdumi sila nga ang daily abundant graces gikan sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer ug sa mga santos. Dili gikan nato kay kita murara taog buwak nga mukalit lag kalaos kaning atong buwak din sa altar nindot manit kay tanawan ni karong mga Miyerkules ani muna karong Miyerkules sa badlisan na sa tag-abo dinhi sa may isultis pare hinomdumi tao nga ikaw abog og sa abog ka pauli muna ayaw pagtuga-tuga diha nga mura kunuhay kag kamaong mo kontrol sa imong kinabuhi pagampo sa Ginoo tuo sa ebanghelyo mao na siya lingi ay mong tupad na saman mo palit na kag slot na sige mangutan na natanawa di ba wa gyud mo mangutan nagklaro igor among nag-isihay sa kanis father ba sige na mabungol na lang tagsig paminaw ning iyang slot. Ang Ginoo ang gani mabungol sa sige natong pangayo bisag sige tag kuan sige tag pakasa bisag sige na tag pamakak niya nga Lord mo simba na gyud ko nimo simba gud taon na amang kanisimba sa samin siging pakulors buhok siging kiskis anang kilay simba anang cellphone siging tan-aw ng mga TikTok mo may imong gisimba gud bisag natug ang cellphone as tupad inigmata di pa gani maklaro ang pananaw gahikap na sa cellphone tanaw mo na imong gisimba pero sige kag pangayos Ginoo tagaan lagi apuntas Ginoo ngano man tungod sa iyang kaalam na kita nahibaw-an as Ginoo na kunwa siya wa gid tay mahimo na kunwa siya yawa ra gyud moy muulipo nato sud kayo mao na congratulations ninyong namalit og slots kaninyong matinabangon sa inyong isig katao kaninyo nga misalig sa Ginoo na anamoy Dios nong kaalam.